Maayong adlaw kaninyong tanan, paminaw karong tunon kini ang akong sulran. Ilabi na kaninyo, Dr. Rene Obra ug Attorney Ellen Batahan. Ingon man sa mga artista nga maghatag kinabuhi ning akong suwat sulran. Ako si Ken, 48 anyos. Minyo, taga T. Padilla Street, Cebu City gud ko. Apan ni ako karon magtrabaho sa barko. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong gipamati. Hilig man gud ko mukaon ug muinom og tamis. Aron inyong isabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Ah, kamingaw dianing manarbaho sa barko eh. Ay, wa talay mabuhat. Trabaho ra gyud ug kaon ang atong mahimo. Aw padagsa mga tawag sa atong pamilya, pero usahay dili pud ako sila maistorya kay managlahi mamiguras. Kung tigyutin ako, duog na sab sila. Ay, paita. Oh, ay, di bati man kog kagutom. Ngitaw pagkaon ay. Ay, daghan og pagkaon dinhi sa barko. Kadaghan sa mga sugary drinks ninyo eh. Soft drinks ug daghan pa. Ah! Oy! Ay, ay, Bro Edgar, kuyawam tani mo eh. Sakpan ka. Nagkaon na sab ka. Wa mo gud laing lingaw dinhi, bro. Aw, mao lagi sab. Mo nay di ganahan sa ubang lahi nato dinhi sa barko ba. Mga Pilipino ko no, always eat less work. Sus, less work ba oy? Sila hinuoy mga tapulan kayo. Pirmi na lang manawag na itong mga Pinoy og may dili mamahuan. Mao. Mga julog kayo. Sus. Giun sa kanila pagtuonan ng ilang mga kurso sa. Pero, bro, di na mo kumpiyansa nila, bro. Kaya mga traidor na, ug mo na masuko na to. Ilabi na mga itom. Mga maldito kaya na. Sus, ihagbong tas dagat ana nila. Eh, pagbong pudeta. Napatara sa beta. Dagko lang na sila glawas pero wara na sila sa atong kusog mga Pinoy oy. Sila hinoy ako panghabo. I hagbos dagat ino. Ayaw pa kumedya og sama na, bro. Ay magpakasabot na sila nga Bisaya pan ta. So man nagkaon ni ba? Eh tamisa ana eh. Ah, kaon ng tamis, bro. Kay paratang dagat. Pero midako na ba ka, bro? Ayo palabi. Oh, ha? Nidako na bitaw ka dis barko, Ken. Mo ba di ay? Wa man lang ko kabantay god. Gana magud kayo akong kaon diri. Labi pagtamis. Ay, labi, uy. Basin ma, diabetic ka. Ha? Ayaw sa buwi. Kay di mabaya ko sa barko. Mao pag-control sa imong kaon. Kay paabot nga may pation ka unya simbako. Kay layo baya ka namo. Unsa na barong rasa? Uy, ay, unsa man ning sakit sa akong bukton? Uy, hubag. Uy, mura man ning matagtiki. Wa na ko magkabantay nga sa sige na og kaon, ilabi na sa mga tamis sa barko. Nidako na day ko. Dili maunta ko hilig og kaon og tamis sa bata pa ko. Pero pag diri na ako sa barko, lamit na man jud kayo ikaon og mga tamis. Unya, mao na li akong nabantayan nga daghan na kay kog mga hubag-hubag o matagtiki. Unya, Ha? Matagtiki? Mga hubag-hubag lagi. Murag mga matagtiki. Hala, uy. Naunsa man ka di ay ka diha, Ken? Unsao man ni nako eh. Dili na ako komportable sa akong pagtrabaho diri kay sakit kayo mga matagtiki aw eh. Hala ka, Ken, uy. Dili Ka na sa imong mga gipangkaon diha. Ha? Inyong mga pagkaon ba diha, pulos mga processed foods. Murag tagsa ra gid mo makakaon diha kutanon. Mao gyud. Mga frozen foods. O kana sang pagsige nimo og kaon anang tamis ba? Basi nitaas ang imong sugar. Ha? Diabetic na ko? Posible. Ingon ani ding bation. Basin ba? Kay dugay man ka maayo ng imong matag tiki ka ha. Gani. Ay, makanaog man siguro ko sa barko ani. Ken! Oh, soft drinks. Pasa ko, bro, eh. Kaya daghan na ko matag tiki. Nakasiguro di ka nga mo na hinungdan. Tuo man ka anay. Inom! Ha? Mo ba nilami ni mo? Inom mo, oh. Dara, oy. Inablihan na ni daan, no? Hmm? Di ka maibog. Bugnaw kayo. Bida ni mo eh. Paibog man sa ka. Ami dami. Ada. Oh. Daan pag ikong matintal gi ka ini. Ay. Ah, ni ana po din akong gibati basta makakaon og makainom og tamis. Lipong ko. Burla mo kong hubog eh. Ngano man ka ni? Naglibog ni gud ko aning akong gibati. Daghan na kay kog murag matagtiki. Ug lain na kayo akong panit. Mahadlok ko mo reklamo o magpa-check up kay basin panaogong ko sa barko. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Dili ko hilig og tam-is sa bata pa ko. Pero sa dihang diri na ko sa barko, nahilig na kog kaon ug inom og mga tam-is. Gitubuan mo kog mga matagtiki. Diabetic na kahako. Ikaduhang pangutana, kung dili tungod sa mga tam-is nga akong giinom o gikaon, kining mga matagtiki nako, unsa man kay hinungdan ani? Kay nagkadaghan man ug dugay ra bang maayo? Ikatulong pangutana, kung makainom o makakaon na gani kog tam-is, malipong man ko nga mura kog hubog. Ngano man ka ani? Bawal na ba gyud ka kung mukaon o muinom og tam-is? Ikaupat ug katapusang pangutana. Lain na kayo ang akong panit. Unsa may i-vitamins ani? O unsa may itambal sa akong mga matagtiki aron nga mahunong ang pagpanaghan ani? Palihog, tawaging tambagi ko kini ang akong suliran, Ken. Mayong adlaw, mga suking tigpaminaw dinhi sa atong programa, kini ang akong suliran. Once again, ani na sa bako, si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga medical problem kay medical doctor man ako, psychological, emotional ug behavioral kay usa man ako ka psychiatrist, ug mga problema sa mga ginadiling drugas kay usa man ako ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa inyong mga sulat suliran di pwede dala sa mga email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran official writers page, o diba sa mong buhatan sa third floor, UCR Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw ba mao kini nga "To be the best, you must be able to handle the worst." Kana gyud, dance with the music ra gyud aning kinabuhi, no? Ay gyud ta mga ingon nga permi ra gong nindot ang kinabuhi. Kaya kabaluta mo handle og mga problema ug mo overcome that problem para nga diri sa light at the end of the tunnel, no? Aha. Inyong mga legal nga mga problema, ayaw kabalaka kay ano si Atty. Eileen Bathan nga mo handle ni anak, no? Ako dili man sad ko ingog kay balog yun tanan, daghang kay sa kog mga limitasyon, pero maningkamot ra gyud, no? By the way, before nako akong tubagon ning problema sa atong little sender nga si Kin, 48 years old, married, taga T. Padilla Street, Cebu City, no? Sumasa na bati sa drama, no? Ako sa greet ni akong na-meet dito sa Maasin City. Salamat day kayo ha nga gitabangan ko niyo makalukat og ticket sa Ocean Jet. Purbida wa pa gyud, di gyud ko ka uli diri Cebu. Oh, mayong pagpaminaw ni Samuel Dison Pero. Ha, mayong pagpaminaw sa iyang lulo nga si Nicolas Pero nga nasa Bilibol, Maasin City. Ug ang akong igaagaw, no? Parente siguro ni sila Samuel kay pareho mag middle name Nestor Dison Obra, no? Akong kapelido ni. Attorney Brian Oano diha sa Entrada, no? Diha sa Maasin. Og of course ang atong honorable governor diha, Mian Mercado, mayong buntag mo or adlaw mo da gob, no? Going back to our sender si Kin, no? Kining uban sunod na lang po nako ni Ikwan, kining si Eric ug si Lorna Manugas da sa Sangat, San Fernando, Cebu. Na-meet nako diyan siya sa 7-Eleven, nang snack mi sa akong driver diya sa 7-Eleven San Fernando Sangat. Na ako ning nahimamat si Eric ug si Lorna, no? So going back to our sender si Ken nga taga Tipadilla, no? Tipadilla. Yun sa ano dool ba ni sa Tihiro, no? Ilang mga Lopez, mga Lopez, mga si Joe ug si Joe Lopez, no? Ug uban pang mga naa dihang dapita. Matag tiki kuno niyang problema. Ambot og ako lang ni paningkamutan, no? Unang pangutana, dili ko hilig og tamis sa bata pa ko. Pero sa dihang diri nako sa barko, mahilig na kog kaon og ginom og mga tamis. Katubuan man kog matag tiki. Diabetic na ka ako. Well, parang masuta na to, Ken, kung diabetic pa ka, ato gyud kang ipa blood sugar determination. As we all know, ang normal fasting blood sugar is 100 paubos, no? Kung ubos na gyud ka kayog 60, baka hypoglycemia na ka. Ha? Confident ko mutok aning topic ang diabetes kay para sa informasyon sa kadaghanan nga minaw to karon, ako, Dr. Rene Obra, ako migitudlo nga chairman sa Diabetic Committee sa Ayong Lions Club International District 31B2. So bago lang kong nag-lecture na ni diya sa the latest, the most recent was at the North Winds Hotel in Salinas Drive, Cebu City. Naminaw na to ning mga taga kuan, taga Siquijor, no? Ako lang din ni greet, no, kay bisig malimot na ko. Oh, sorry kayo, no? Wa ko sa comfort pero naa ni mga taga Siquijor naminaw, mga participant sa atong lecture sa diabetes diya sa North Winds Hotel, no? Basahon lagi na nako, no? Mga taga din siya, Barangay Kang Hunong sani? Kang Hunong Hunong, Kang Hunong Hunong, Siquijor, Siquijor ug Barangay Kaitikan, Siquijor, Siquijor. Paspason na nako ha. Si Lee Apyang, si Jeffrey Lumaktod, Janet Dipas, Jimar Paghasyan, si Fi Balanay, si Franz Catilion, Josephine Maghanoy, Wilma Silim, Marilo Agan, Dicky Bagyo, ug si unsa ni Israel Kamunggit, sorry ha, di kay ko ka, og si Jade Pistilios, no? Daghang kayong salamat sa inyong pag actively participate sa atong lecture about diabetes diha sa North Winds Hotel Bagulang, no? Okay, na wag na timing po ning problema ni Ken nga medyo diabetic siya, no? So naay mga type of diabetes, na type 1. Kining type 1, congenital ni siya, common among kids. Type 2 mo na nga ang atong insulin dili enough o wa may-utilize kayo sa atong lawas para nga maka-function normally ang atong vital organs sa atong lawas. Og sa usa nga type nga diabetes nga dili mo apply aning kin, kining gestational diabetes, no? So daghan type of diabetes, type 1, type 2 and gestational diabetes. So ikaduhang pangutana, kung dili tungod sa mga tamis nga akong giinom og gikaon kining mga matag tiki nako, unsa man kahahinungdan ani kay nagkadaghan man dugay na kaayo? Well, wa na ko matubag mayo ang imong primerong pangutana. Natay gitawag og retinitis pigmentosa, no? Usa ni siya sa mga side effects sa diabetes, sa pang mga na mag cramps, na mag gangrene, ug sa mata dali ka masakit og kanang mga yun ani. Katarak uban glaucoma, more prone ka kay low man ang imong resistance, no? Pero kinaka common gyud related to diabetes nga nasa mata kining retinitis pigmentosa. Daghan kayong mo kami ng mga problema kung dili well functioning ang imong vital organs, no? Sobra kag tamis, dili ma-utilize ang inunta kanang energy nimo, so mo malfunction or mo hyper ventilate ka unya. Mo tachycardia ka, so daghan kayo mga side effects sa heart, sa kidney, sa brain, maka-cause na stroke, kay mo lapot man ang imong dugo. So mo na nga komplikado, ha? Daghan ng mga vital organs maapektuhan. Balikon ako, wa na gyud ko mo sa mo-submit ka for blood sugar determination og naa tay mga tambal like insulin, metformin, nga maoy mahatag sa imo para dili samot og kataas ang imong blood sugar. Sunod nga pangutana, kung makainom o makakaon na gani ko og tamis, malipong man ko og murag hubog. Ngano man kaha ni? Bawal na gyud nakong mukaon, moinom og tamis? So dili og bawal, pero minimize lang. Kay bao naman ka nga malipong, murag kag hubog kung mukaon og tamis. Nganong mukaon sa kag tamis, no? Para na kay bao naman ka nga usa ka botilyang beer mahubog na ka. Nganong moinom man ka og beer? So mo-enjoy ra man ta mong kinabuhi bisag dito mukaon og tamis. Na may mga laing pamaagi gani, nabasahan ako somewhere nga instead of drinking cold water in the morning, you drink hot water, no? Kay para nga ma-wash out tong mga namilit-pilit na sa imong mga blood vessels, labi na kung taas kay kag blood sugar, no? Ma-wash out ng ang mga dili unta angay na diha og mo nindot ang daloy sa imong dugo. Kay mulapot baya ang dugo ani mga diabetic ng mga pasyente, mga tao. Ikaupat ug katapusang lain nga ang katapusan ng pangutana. Lain na kaayo nga akong panit, unsa may vitamins ani ug unsa may itambal aning maong tik aron nga mahunong na pagkadaghan? I do believe nga you must take antibiotic na mga kwan o dioxycillin or ampicillin o mga cephalosporin, mo take niya ani para nga muhup-hup ng nag-infection diha, no? Unya go and see endocrinologist, no? Naa man ka Padilla, ngadto na yon sa CCMC or sa Vicente Soto ba, og minus tag budget og natay budget, adto kag usa ka pribado nga endocrinologist para ma totally diagnose ang imong problema ug mahatagan kag sakto nga dosage sa either metformin or insulin or sa may lain nga kung tinuod gyud nga diabetic ka. Okay, expected na nga naa tay gitawag og diabetic foot, no? Ay magkatol na diha, una kay gamay samad, dugay maayo, ha? Ang uban gani simbako lang moabot sa panahon, sa punto nga ma-amputate ang mga extremities tungod diabetic, kay dugay man maayo ang samad or wound sa usa ka diabetic nga tao. Naa toy akong amigo nga medyo may pagkawatsinanggo. Insan sayon naman ang pagtest og diabetic ba ka o di ba? Mangihi kuno ka ngadto mga lalaki, ha. Mangihi kuno ka somewhere, dugukon kuno og olmigas ang imong ihi. Wa diabetic kuno ka. Panahon pa ng Tarzan, no? Pero ngano ato man nang i-apply karon nga naman tayo mga diagnostic procedure, na naman tayo mga glucometer nga mo determine kung taas ba atong blood sugar o dili ba. Alright, tonight nakasabot ka sa kong gi-speak ano sa libuan, millions nga naminaw sa atong programa kini nga suliran. Ako si Dr. Rene Obra. Thank you very much sa makanunayon ng pagpaminaw sa atong mga programa sa